Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ako si Dennis Nay. Og, dili ko parenti sa kapitan. Apo lang ko sa higala ni kapitan. Na ako mag-abang sa ilang abanganan. Og, nialang ko aron mutabang-tabang ni kapitan. Oy, kabuutan. Nay, Maayo kay ni akang makatabang-tabang intaw ni kapitan day kay na. Luoy intaw kayo na kay biyaan lang sa apo. Ay may tag magdugay pa ka din hiday no. Naday ka mag-abang des do already ay. Hain man sa ka magtrabaho day. Ay mayong tag-anhi ka na din hiday kay ganahan ko nimo para sa akong apo. Kini siya o kini akong kauban karon kaning gwapong tawhanan ni kanis Piolo. oh, Nay, Ha? Nay, Basin ikaw na'y makapabuutan in town ining akong apo day. Nga magtarong na gini sa sing kinabuhi. Og dili mangita grambol kanunay. Nay, husto na itaw, Og Nay. labaw sa tanan, muskwila na nagtarong. Muhuman aron makakita nagtarong nga trabaho. Kay bagunsa naman lang tao ni siya kun wa na unya ko. Kinsa naman lang unya'y mugiya ining bata kun wa na ko, di ba? Mao nga, inday. Ay, unsa ganito'y pangani mo? Dennis, Nay. Dennis. Ay, Dennis. Ay, paglalaki mo na nga ngano. Pero babae man kay kagitsura. Gwapa, nindot og barog, puti, hamis, taas og buhok nga may pagkakulot. Mura ka gyud og daglakaw nga manikinday. Ay kuan naaraon niya ang among duol diri niya sa ilang kapitan ha. Kung wa ka unyay lingaw, duaw unya sa amo. Lutuan di kaglami nga biko. Butangan ako glatik sa ibabaw. Paborito ra ba nako ang biko, Nay? Mausad unya, Nay. Mausad na kanunang lutoon ni Anhing Tiya sa buhi pa siya. Taga-probinsya ka tingali, no, kun mao. Kaya di man gina mawa ang biko sa itong mga probinsya. Maugid, Nay. Ay, pag-apil-apil og ngisi diha, ha? Pag-transportan siya, no, pagaw sa to. Kaya maghusay ming duha. Human magtabi ro ni Day Dennis. Nay, Magstorya pa mi ni Day Dennis. Kung unsa iyang mga ganahan sa lalaki. Ay, bitaw, Day, unsa mga giganahan mo sa lalaki, Day? sus nanay, uy. Lakaw na dito! Unya to, Day. Ako, Anay, kanang buutan. Ay, kaning akong apo, Day. Bisan may pagkabarumbado ni, ay buutan, bayat na. Unya-unsa pa. Kay kanang akong apo, gawas nga buutan, na. Manggihuna-hunaon kay na. Kugihan. Responsable nga pagkaapo. Gwapo pag yun, dili ba? Ha? Si nanay, ay. Mauwaw masata ni mo, Nay. Ngano laging naapa man ka dihang gisugo ta naman ka? Minaw ka, Nay. Unya to, Day. Unsa pati ganani mo sa lalaki, Day? Ay ayaw lang ng kwarta. Day kay wa pa siya anak ron wa. Pagitaw ni kwarta ning apo ha. Pero kung mahuman na ni sa giskwela, unya makakitag tarong nga trabaho, makwartahan na unya ni siya. Pabuta lang una ha. Mga pipila ka tuig gikan karon. Kuan, Nay. Baka paabot ka man sa akong apo, di ba? Ay pagligaw-ligaw lang kung una sa imong trabaho karon samtang nagpaabot ka sa akong apo. O sa mo di imong trabaho, Inday? Ay, pasensya nga tabian kay ko ha. Teacher. O, unsa? Ay, Maestra ka? Eh, kun mao, patay ta ining dapita. ikaw na ginang akong gipangita nga babae para sa akong apo. May uyab na unya siya, maestra pa yun. Nay, Ha? Sugton ba ni mong akong apo, Inday, ginuo ha? ko, Nay, ginuo ko itaw na misiri tao ng baba ni mo. Mauwaw Uy. ta ni ma'am siya magipanulti. Abi pala, dili ko makamao manguyab. Kikibaw di ka. Nanay sa doy. O nga naman, nakapanguyab na ba di ka sukad? Nanay, uy. Pakawawan mo ko ni mong ma'am, Nay. Eh, tinuod man sad.
Kay dili man makamaong manguyab, ako na lang nanguyab ni ma'am para di mo. Aron dili na siya mapuntas uban. Oh, Akong sa arandaan, mao nga ikaw pagtarong gusto mong pagtuon ha. Aron dili mausik ang pagpaabot unya ni Ma'am Denise nimo, nakasabot ka? Nay. Nan karon. Hain naman si Putinsyano kay magatubang mi kung nganong iya kang gipasuan. Makatilaw na ginin akong bataada. Abusado kang dako. Dili mahimong magsalig sa siyang apuhan nga kanhi kapitan. Kay bisag apo pa siyang kapitan siya, no? Makatilaw paghapon siya sa kung mga kamot sa iyang gibuhat nga pagpaso si Mambukton. Hain siya! Nay, wa din hiron si Potensyano. Milakaw? Misibat man sa iyang gibuhat sa akong apo? Ha! Daog-daogan siyang dako. Gisayon-sayon na nagpaso sa bukton ang akong piolo. Nay, uy. Nay. Mao ba day, Nay, inyong toyo sa pag-anhi karon? Tungod sa paso ni Piolo sa bukton? Pasaylo ako, Nay. Oy, nganong ikaw may mga ipasaylo alang ni Putinsyano? Samot nga muda ko ang uwan ng bataa. Kinahanglan na gina siyang hatagan og leksyon. Pasuan sa da siya aron mutagam. Dili si Potensyano ang nakapaso ni Piolo, Nay. Ako. Ikaw? Ikaw ang nakapaso sa akong apo? O, Nay. Pasaylo ako, Nay, ha? Wa man ako tuyo, ah. Nayabaan siya sa lugaw nga akong gibit-bit alang ni Kapitan. Oy, ikaw din may nakapaso sa akong apo? Agay! Agay! Mangapak man ka. Nga nang wa makamusulti dayon nga si ma'am din may nakapaso ni mo. O niya tuyo ah. Ikaw ba tabaghak ka man di bata ka? Ha? Patiwasan ka yung karon! Pagdali niya dihok kay malate ka unis klase. Di ka maawaw ni Ma'am Denise kung malate ka? Nagdali na may tao ko, Nay. Nga nalagi, oh. Iso na ako ning akong bawon sa akong bag. O, lakaw na. Malate ka na. Sige, Nay. Ito na ako, Nay. Paamin na ako, Nay. Pag-amping. Dili magkiat sa eskulahan, ha? Dili mangitagubot. Nanay, mo naman sinong kubata, na. Mas bayo ng pasidan antikang daan. Ito na ako, Nay. Babay, Nay. Ay, husto dito, od. Hapit dinoon ako makalimti, da. Ni ako gilahi para ni Ma'am Denise. Oh. Hatag ni niya unya, ha? Ano siya ba, Nay? Ay, basta. Ganahan siya, ana. Kaming mga taga-probinsya, ganahan kaayo, ana. Giputos lagi na nimog dahon sa saging. Mamanggani nga ihatag na niya. Labing siguro ganahan gid siya, ana. May puntos ka na niya karong adlaw. Nanay, uy. Dunggan ta sa ubang maestra. Ay, may maestra din sa ato nga waman. Mao sige na isoda na sa imong bag. Og ihatag nag siguro ni Ma'am Denise unya, ha? Oy, kinsa man ron? Maningilay. Sayo ra pod. Dali, magdungan tag ato sala. Hello, Philippines! And hello, world! Good morning, everyone! Oy, kasayo gud nimo, Clover. Nag-unsa man sad kuno ka din, he? May lakaw ang akong apo. May klase pa siya. Ay, maupito na nga hapit ko diri ron. Kay dungan mig ato sa eskwelahan. Ang inyong bahay mas dool sa kalsada. O niya ikaw na hinuoy mihapit niya? Ay, maayoy! Kaya kumusta naman kumusta naman ang imong ngipon nga gigamitan og tutba sa tiil? Mas miputi og mas misinaw ba? Okay naman, Nay. Gikalimtan na lang to na akong paghitabo kagahapon, uy. May move on ako, Nay. Tanong. Ay, ang kamot, Clover. May kapyat ka na sad. Ang sakti na lang bud ng akong kamot, Nay. Ay, Girl. anak, kitingalig makitaan ka sa uyab sa akong apo. Unsa to? May uyab ka na di ay, Piolo? Ug wala ko nimo pahibaw, ah? Kinsa man na? Kinsa na maong babae, Piolo? Tug-ani ko! Clover. Kinsa? Nganong sultihan ka man? Oron mahibaw ko! Nganong pahibawon ka man? Kay uyab mi ni Piolo! Unsa? Ha? Oy, Ano siya lang? tabaghak. Uyab day mo? Ha, uyab day? Ay, Nay! Agay! Unsaon naman lang si ma'am, ha? Unsaon naman lang niyang imong uyab? Ha? Tatay pa. May lain kang uyab, Piolo? Kinsa, ha? Dili ko mo
mo sugot nga manguyab kag lain. Kay ako ka lang, Piolo. Magkagubot yun takon manguyab kag lain. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!